Malapusong gipahigayon sa Philippine Society of Ultrasound in Obstetrics and Gynecology o kung PSOOG Philippines ang ilang tinuig nga Mindanao Caravan Community Outreach Program isip kabahin sa ilang 31st Foundation Day Celebration dinhi sa Mati City. Nagsugod ang mga aktibidad sa wala pa alas 6 ang taknas sa iyong kabuntagon kagahapong adlaw og himo kini sulod sa covered court sa Barangay Dahican, Mati City. Subay niini sayo pa lamang sa kabuntagon daghan ang kababaihan gikan sa nagkaraiyang bahin sa syudad sa Mati lakip na usab sa mga kasikmit nga kalungsuran ang nilinya sa mong medical caravan kung sa rin kinisab naglangkob sa managlahing pangidaron alang sa pagpakonsulta sa ilang mga gihambin nga mga balatian o para ma-avail ang libre nga ultrasound check-up. Ang maong medical caravan sa PSOOG Region 11 nagpunting sa katuyuan nga hingpit nga mahikling ang atwal nga kahimtang sa female reproductive system sa kababaihan sa City of Mati. Lakip sa misalmot nga doktor mao si Doktora Armel Militante Aquino kinsa mibiyahe paggikan sa Davao City aron mohatod sa iyang ekspertong medikal nga kaalam sa pagpatigayon og ultrasound kagahapong adlaw. Dugang pa niini og sa eksklusibong pagkiginabi sa XFM News. Giaso usab ni Dr. Shelly Bacus Ramos, ang Regional Director sa PSOOG Region 11, nga aduna tanay 56 ka mga miyembrong doktor nga gilangkuban sa 35 ka mga doktor gikan sa Davao City, 11 sa Luzon, 5 gikan sa Region 12, 4 sa Region 10, ug laing usab pa gikan sa Region 9 ang misalmot sa mga katikaran. Gituyugan usab sa Mati City Health Office sa pagpanguna ni City Health Officer Dr. Benhur Katbagan ang maong selebrasyon kung sa diin gipagamit niini ang gipasigarbo sa syudad nga mobile surgical truck nga giingong first in Mindanao nga mo'y himong venue sa ultrasound procedure para sa mga OB clients. Ang maong mobile asset kaya matud pa mo pahigayon og mobile surgeries lakip na mobile x-rays ngadto sa mga hilit nga dapit dinhi sa syudad. Dinhi sa Mati City si Doktora Florence Yingying Flores mo'y area coordinator sa maong organisasyon ug siya usab nag-awhag sa tanang kababaihan nga ampingan ang ilang kaugalingon nganha sa tagsa-tagsa nila ka mga panimalay ug iprioridad pag-ayo ang ikaayo sa female reproductive system sa tanang panahon. Niabot sa 336 ang ihap sa mga kliyente ang naserbisyuhan sa Philippine Society of Ultrasound in Obstetrics and Gynecology kagahapong adlaw.